Kabalo ba ka kung unsay pinakasakit nga kamatuoran? Kanang sarado ang ilahang mga mata sa mga maayo nimong binuhatan? Pero kung ikaw na gani ang masayop, dali ra kaayo nila mapansin. Sa maragud anang naay mangutang nimo? Bisan pa og kapila nimo na siya gipagbigyan, unya mabalibaran gani nimo na siya kaisa, gabi na dayon kasakit ang iyahang ipang istorya sa imuha. Wala man lang gihuna-huna ang mga panahon nga nakatabang ka sa iyaha. Usahay pa gani ipang istorya pa kaniya sa uban nga maot ka og batasan. Sakit no? Tungod lang kay nabalibaran nimo na siya kaisa, iyaha ng gitabunan ang tanang maayo nga nabuhat nimo sa iyaha.